Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga igalan ini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechism on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acababino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 24 na kini maghigala sa bulan sa Pizza 24 bagon. Pizza 3 taon sa Pizza 24. Pizza 3 na kini maghigala sa bulan sa Hunyo. Atong balikon maghigala ha. Okay, mayang mudto na utab kanatong tanan mga higala adlaw karon nga Miyerkules pizza 3 na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2026. Ayan no. Padayon kita mga higala sa ato ang mga pagpangalagad. Bayno mga higala bag-o na po ning bulan mga higala sugod na punta mga kapistahan. Hinuon dili kayo daghang pista rong bulana. Ang pista karon kuan San Juan ug San Pedro San Pablo. Pizza 24 ug Pizza 29. So dili kay daghan dili pareho sa Mayo mga higala nga perte yung daghana, no? San Isidro ug kana mga birhen sa Fatima. Hala no. Padayon ta mga higala ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamuntuhon. Cardinal Pablo Virgilio David hugtanong gisaway ang mga pamahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano mahitungod sa drug war ni PRRD, no? Presidente Rodrigo Rua Duterte kabahin lagi ni ining drug war. Niingon manggod kini manghigala si Senate President Alan Peter Cayetano nga ang gihimo kuno ni kining PRRD nga drug war nga niresulta gani sa extrajudicial killings usa kuno kapaagi sa human right o pro-life effort. Ano? Human right o pro-life effort nga sa ato pang gihimo kadto ni kuan aron mapanalipdan ang tawhanong katungod ug ingon man usab mapanalipdan ang kinabuhi sa tao. Muna nga blasted, no? Giblasted gyud mahigala sa ato pa na gikundina gyud ni Cardinal Pablo Virgilio David. Balita mga higala gikan sa Vatican, ang Magnificent Humanity o Magnifica Humanitas, no? Magnifica Humanitas, no? Matud pa ni Archbishop Hicks sa New York, makatabang yun maayo mga higala aron nga mapurma ang mga umalabot nga mga henerasyon, no? Kay mura og naghisgot manggod kining kalinaw og daghan pang uban, no? So muna nga matod pa ni Archbishop Hicks sa New York, dako kay ikatabang kining first encyclical ni Pope Leo XIV, kining gitawag sa in English og Magnificent Humanity or Magnifica Humanitas. Dala padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon. Arita mga higala sa atong Saint of the Day. Boy ang atong Saint of the Day karon bisan og wine ng utana. Bisag walay niingon nga nganuman. Walay nangutana mausid June 3, no? June 3 mga higala mao kini si sa mga higala ha na wala na ako madayon og kuan day. No, padayon kita sa ato nga mga pagpangalaga diining kamudtuhon. Kung kumusta naman day mo din ha sa Ayungon ang ako ang kanhi parokya. Kumusta na, no? Nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa Kapisikay sa Panglawas. Ang kanhi nako parokya din na sa Ayungon. Ngimon usab diri sa Sibulan, no? Kumusta na? Nang hinaot kita mga higala nga walay mga kakulian nga nasugatan. Walay mga kakulian, no? Kay kini ra bang panahon karon mga higala, no? Daghan kay mga kukalian, no? Kay nagsugod na pugani hinuon ang kining habagat, no? Kini ra bang habagat mga higala. Kung ang kini siya kanang magdala usahay og mga
mga kusog-kusog ug jutay nga mga hangin, no? So June 3 ang atoa nga santo karon mga higala walay lain kung dili si Saint Charles Luanga and Companions, no? June 3, no? Saint Charles Luanga and Companions. Kuan man gud mga higala kini si Saint Charles Luanga nahimo ni siyang martir. Ngano man tungod kay dunay panahon nga dito sa kuan ba? Dito sa kini batang lugar dito sa Africa. Dunay lugar dito kining kuan kining dito sa Africa nga doon na ba'y mga kahiwian nga gihimo ang mga kuan kini bitang dapit sa Uganda, no, nga doon na dito usa ka matudpat murag nga butang natuog hari ba nga medyo gipang abusaran ning mga kabatanunan dito, no, murag doon na po'y kinaiyabang nga murag abusado kanang sexual abuses ba sa mga kabatanunan dito nga mga lalaki kay may pagka-gay siguro ba. So bada nga pagkasayo diini sa mga Society of Missionaries sa Africa, no, known as the White Fathers, ila kining hugtanan nga gisaway nga nakapasuko sa mao nga hari, no, dito sa Uganda. Ug ang nahitabo mga higala tungod sa iyang kasuko, iyang gipadakop, no, asi King Mwanga. Gipadakop niya ang mga White Fathers ug gani iya pag yung gihimong martir. So ubay-ubay kini sila mahigala, no. Tungod lagi ni ini pong mga hiwi ba nga mga pamaagi. Ana, no. So kini si Saint Charles Luanga and Company nahimo kini silang martir aron pagpanalipod usab sa kaayuhan sa mga batanon nga mga Ugandans nga himuan og sexual abuses sa usa ka hari didto kanhi nga mao si King Mwanga. Nala, no? Padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhat tono ni ining kamuntuhon. Kumusta naman mo? Nang hinaot lang gid ta mga higala nga na okay ra pud ta, no? Mahal-mahal na bulubarato no og gamay ron ang kuan. Bulubarato og jutay ang krudo, gasolina o kerosene, pero atong yung kwenta-kwentahon mahal na gyud gyapon. Pero at least na deductionan mga 7 pesos, 8 pesos, pero okay na lang at least do na gyud mga kausaban sa presyo. Tara, no, padayon ta mga higala ug ari na kita sa atoa nga kining ari na ta sa atoa nga gitawag og topic. Ang atong topic karon is origin of papacy. Ang sinugdanan gyud sa kinibitang supremacy sa Santo Papa kining gitawag natong papacy. Bueno, dunay mga biblical and apostolic roots ang kining kasaysayan sa kanang papacy, no, kanang pagka-Santo Papa ba. Kung ari kita sa biblical, ana-ana ato nang mabasa sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 sa 19. Katubitaw niingon si Kristo ngadto kang San Pedro, Pedro, ikaw bato ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Nga sa ato pa si Pedro nahisgutan gyud, no? Nahisgutan gyud unya doon na po yung mga parte sa katapusang pahin sa Biblia nga giingnan ni Kristo si San Pedro, atima na ang akong mga karnero. No, Pedro gihigugma mo ba ako? Unsa may tubag ni San Pedro? Atima na ang akong mga karnero. In other words, may appointment gyud. May appointment gyud, verbal appointment. No, pero doon naman lagi ginaingon nga kung unsay nasulat dinhi sa yuta, kung unsay nahukman dinhi sa yuta, nahukman usab dito sa langit. So pa, there is really an appointment or authority given to Saint Peter as the first leader of the church here on earth. Unya, matud pa kung ari pug kita sa gitawag natong apostolic roots, si San Pedro manggod ni travel kini siya sa gikan sa Jerusalem paingon sa Roma ug didto iya nga kanang gitukod ang usa ka local Christian community didto niadtong 64 o 67 AD. Unya na wala madugay nahimo gid siyang Bishop of Rome. Gani kuan gid siya kanang ang mga nahimong obispo sa Roma ang mga sumusunod
mga sumusunod ni San Pedro gitawag usab og mga Bishop of Rome. Ana no? So when it comes to biblical and kining gitawag natong apostolic roots, aduna gyud. Aduna gyud. Unya sa panahon unya sa panahon sa diha nga ang kining simbahan ang Kristiyanos nahimo na nga kanang gitawag nato og nahimo na nga kana bang official kanang religion of the Catholic Church, no, Christianity, nahimo ng official religion. Ang nahitabo mao nga ang Bishop of Rome nahimo na pud nga kanang gitawag natong pangulo sa simbahan, no? Pangulo sa kanang nahimo na ba? Nahimo na nga official religion of the Roman Empire. Ang obispo sa Roma nahimo na pong dako-dako sa simbahan sa Roma. No, nya empire man lagi mo na nga kanang empire dili man na gamay nga territory, dako man na ano. So na nga ang Roma, ang Bishop of Rome nahimo pud nga pangulo sa mga lugar nga sakop sa kanang imperyong Romanhon. No, nga doon na siya kuan ba? Doon na siya dako kayo nga papil. Unya didto na nahimo sa diha nga ang doon na nagsugod na gyud ang simbahan, formal na nga natukod ang simbahan. Ang nagkalain-lain nga mga pinulungan na apil naman, no, ang Greece na apil na sa Roman Empire. Ang nakapapurma gyud sa word nga papas mao ang Griego, meaning father. Or no, although informal, pero nahimo na kini nga nasugda na gyud. No, sa ato pa kining pagkahimo nga Santo Papa ni pagagitawag ni nga gihimo si San Pedro nga Santo Papa, sila gyud naghimo ani mismo ang mga miyembro sa simbahan. Nya kay kuan man lagi kanang Imperial Roman lagi to, Roman Empire. So ang naka-coin gyud sa pangalan nga Papa mao ang mga Griego, meaning father. Ana no? Sa ila kung sabot-sabot pod kay nakita man nila nga giila man lagi nilang pangulo si kuan, giila man lagi nila nga pangulo si San Pedro, mao kadto nga nahimo na gyud nga sila po inihimo og pangalan, no? Ang mga Griego gitawag nilang papas, father, unya sa tanto-tanto gihimo nga Santo Papa. Pero sila mismo nga mga sakop sa simbahan sa Roma o sa Roman Empire. Okay? Bino, padayon lang mo niya gihapon ta diri sa balik-balikan na nato ni kay sa ako na ginaingon sus pagkadaghanang schedule ginako. Di gyud madala, no? Pero madala ra gyud ning hinahinayan lang. Okay? So dinay na lang ko sa kita kutob ha. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Agam.